Samtang padong may sa drop off location sa ako ang customer mga call, na taxi diri sa stoplight mismo naghunong na siya pero ang iyang mga pasahero ni kalit lag abli sa pultahan. Kini nga taxi mga call. So kuya Juan punta di dapita tanawa lang. Sheesh! Kuya Juan gyud ko to dapita mga call. So maninita po sa kuan Domingo mga call. Gamit lag headset para makadungog mo. Morning nga part call nga napawong na akong motor diri. Nikalit lag pawong siya mga call nga wala ako kakuan. So ang akong hunahuna ni gasolina. So napamampot siya gasolina god nya. Natinga na lang po ko nga kahit lag pawong gamay na lang noon yung gasolina mga call pero makapadagan pa na siya. So mo to niana na po ko sa customer kaysa gusaon ako start diligid sa mo start. Niana na po ang customer nga diri na lang ko kuya. Ako na lang matulog to. Kung i-offer na lang po ko nga, sige ma'am, naog na lang palihog. Ibalik na lang ako imong pliti. Sa nga, niana na po siya nga, ayaw na lang kuya, diha na lang na. Naog lang ma'am, ako lang hatag ng pliti ma'am. Tawag magalit. Para na, para na. Lahopsan. Lahopsan gasolina o kabantay. Ha? Ano lang siguro? Parit lang. Kasaswayan. Kalit na kapawang, jatay. Ano to plano ba? Sikat? Kamara ka masikad. Ha? Kamara ka. Buhay ako. Trabaho ko. Buhay ako. Tuwasan kadit na ako. Okay. Tira, pwede. Pwede rin ito Petron? Kuwanta ko naman Petron ba? Ha? Apa ito pagasan? Dari sa Petron? Dili na kayo, sir. Ha? Dili na kayo. Dari sa anak? Dili na. Okay, dili man ta kakuan diri god. Okay ra? Ha? Oh, anak sa baba. Jeda, sudah. Okay na na. Ari lang ko kilid, ako lalabang. Pila ang atago ni mo? Ha? Tarong nga. Salamat kayo. Salamat kayo, amping.